yan. Grabe nagtutudo pa yan. Madim na yapon dinuang mo. Laday toy. Di na pa'y malagip na dati dingdingwan lang. Lumangon ka, nagringkan. Luang ka nga mabartag at alamak maturog ti kukwam. Lumangon, agriingkan ko, nagriingkan. Hoy, grabe ini. Ringkan na. Sabi na kasi bumangon, gore ka man. Hoy, hoy, ringkan. Grabein. Hoy, bumangon kan. Na, bahala ka. Nuding kayap ti agreeng. Ipauragam to latan no bigat dinuang mo. Hoy! Na ah. Buray ka man lang yan. Itaan taman no di ka agreeng. Na. Dapat ipaglaingam. Nakay. Tayo manay. Rataman. Kwarta! Ay na, bakit? Dahil tatikong ko nakit, dawat ka nga dawat ti kwarta. Kapayan, ano manay? Ay, abuk manay. Adaman ti sumang nga partial mount. Dawat ka nga dawat ti kwarta ng damdama. Awan manen ti kwarta. Mount taday ta. Ti partial nga partial. Make up man daytan. Kapayan, ano launa yun? Bakit tinakadado nga make upay? Ay napulakay. Para matlang kanyam day talakay. Para kanya. Kaway. Make up para kanya. Pulakay. Kadimpay kaya panapintasak nga kanayon ti panagkitam. Sungay ka na ko na. Bakit talnaan naman? Kasi kantupay. Natapay manahin siya manahin. Kiarak ka nga arak. Kao matimang mangag mo kanyak. Awala ti kukuam no ang agar-arak. Bakit? Kagpadpada talang bakit? Iso nga kinanayon at nga agarak. Tapno nang mabarte ka. Pinapintas ka lang na di pa nagkita. Bakit? Nya. Ayaw! Bakla! Sino? Sino ti bakla? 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 Ay! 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 Uy! Ayaw! Ayaw!